Brad, aduna ko'y ipangutana nimo kabahin aning rosaryo sa Birhen ang litanya rayna sa mga angheles, rayna sa mga patriarkas, rayna sa mga apostoles. Unya ang litanya sa mga patay kay hari sa mga angheles, hari sa mga patriarka, hari sa mga profetas. Palihog ko og patin-aw ni Brad, si Vic Israel ni sa Baybay City, Leyte. Ni, sige jud mi maminaw sa programa sa katinawan sa pagtuong katoliko uban sa akong pamilya. Salamat Brad, God bless. Okay, dan salamat Brother Vic, no? Diya sa Leyte, Baybay Leyte, mga kaigsunan. May tungod, yung pangutana, may tungod sa Santos nga Rosario, diya sa litanya. Gining litanya sa mahal nga birhen, mga kaigsunan. Perting kuana gyud ni kayo, no? Perting daghana gyud ni kayo ang litanya sa mahal nga birhen nya kuan gyud kini ang uban ani maglibog gyud, no? Diha sa pag basa ni ini ano man ni, no? Anay mga litanya sa mga angheles, rayna sa mga patriarkas, rayna sa apostoles. Well, ang atong mahal nga birhen, mga kaigsunan, ingon nga siya mao ang pinili. Kini si Birhen Maria pinili, gilain ang mangguning daan, amang guna sa Roma kapitulo 8, mga kaigsunan. Ya, bersikulo 29, no? 28, 29 ngadto sa 30, mga kaigsunan. Nga matod pa nining maong kasulatan tong tagdon, mga kaigsunan, nga diri sa bersikulo 28, Roma 8:28 ngadto sa 29, nasayod kita nga diha sa tanang butang nabuhat ang Dios alang sa kayuhan ni adtong nahigugma kaniya ug kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan ug kadtong gipili ng daan sa Dios gilain niya aron mahisama siya sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga igsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya gitawag, wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Kini giklaro og gitataw, mga kaigsunan, nga adunay gipili ang Dios. Og si Birhen Maria, mga kaigsunan, ang gipili sa anak gyud nga magpakatao. You just imagine nga ang atong Ginoong Jesucristo nga nagpakatao, mga kaigsunan, mao'y nipili sa iyang mamahimong inahan. Ingon sa usa ka tagna diha sa balaang kasulatan diha sa San Isaias kapitulo 7 bersikulo 14. Kay ang Dios gayud mismo may hatag og timaan, no? Ang Dios gayud mismo may maghatag og timaan nga usa ka babaeng ulay birhen magsabak og manganak og batang lalaki nganlan niya kini og Emmanuel. Buti pasabot ang Dios mapuyo uban kanato. Awagay laing katumanan ini, mga kaigsunan, gawas sa mahal nga Birheng Maria. Diin nagsabak pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo ug nanganak sa batang Hesus. Ingon sa nasulat nga ang anghel na ingon nganli siya og Hesus. Kay siya ang muluwas sa tanan nga mga katawhan sa tibuok kalibutan. Siya mao ang Emmanuel, ang Dios mupuyo uban kanato. Sa ito pa, ang mahal nga birhen gipili ng daan. Mao na nga di gyud kalikayan, mga kaigsunan, tungod kay ang iyang gisabak og gianak Dios man nga nagpakatao. So matuod nga Dios ug matuod nga tao ang atong Ginoong Jesucristo, mga kaigsunan. Busa si Birhen Maria gideclare sa simbahan nga siya inahan sa Dios. Wa magpasabot nga ang pagka-Dios atong Ginoong Jesucristo nagagikan diha kaniya, mga kaigsunan. Ang atong Ginoong Jesucristo adunay duha ka kuan, mga kaigsunan. Kining nature sa iyang pagkakuan, no? Divine nature o ang human nature. Sa ito pa, ang iyang pagka-divine nature
Di gyud na ika di gyud na ikapanganak tungod kay sawa pa gani ang iyang inahan, siya Dios naman. Ug ang Dios wa may sinugdanan ug way katapusan. Apan diha sa iyang pagkatawahanon mga kaigsunan, mao na nga iyang gisabak o gianak mga kaigsunan pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo. Ug tungod kay kining duha ka nature sa atong Ginoong Jesucristo, ang divine ug ang human nature di man makabuwag, mo na nga ang atong mahal nga Birheng Maria ginganlan og Theotokos or inahan sa Dios. Manay explanation sa atong simbahan. Kaya na may uban moingon nga, maayo ning inyong pagtulunan kay ang Dios di ay gianak ra og tao. Di na mao ang explanation sa simbahan. So mana nga si Birhen Maria na himo siya nga reyna sa tanan nga mga angheles. Tungod kasi inahan sa Dios. Unya ang Dios mga kaigsunan mao man ang ato Ginoong Jesucristo, hari man siya. Naa sa Lucas kapitulo 1, kung atong basahon mga kaigsunan, Lucas kapitulo 1, arita sa versikulo 30 ngadto sa 31. No? Ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan mo siya og Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. So nga atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan hari. Iyang inahan nga mao si Birhen Maria. So may tawag niya na reyna. Muna nga siya reyna sa mga anghel ug mga santos sa langit. Mao man gani ang gitudlo sa atong simbahan nga siya diha sa atong mga pag-ampo, ang tawag niini mga kaigsunan nga klase sa pag-ampo hyperdolia. Hyper meaning above. Taas mga kaigsunan. Kaysa kining mga santos o mga anghel kasi siya lagi mauman ang reyna, no? Mao na diha sa kining litanya gitawag brother, no? Brother Vic, siya diha sa litanya gitawag siya og reyna sa mga patriarkas. Kinsa mga patriarkas? Mga patriarkas during the time sa Old Testament. Naman to sila si Abraham. No? Sila si atong Isaac, Jacob, mga patriarka, mga kaigsunan diha sa Old Testament. Siya ang reyna. Reyna sa mga angheles, kay mga anghel binuhat sa Dios. Ug ang mahal nga Birhen, ang atong Ginoong Jesucristo, Dios nga nagpakatao, siya mo inahan, busa reyna siya, no? Manay kuan mga kaigsoon, kamatuuran kana. Nya yang giingon din nga reyna sa mga patriarkas, reyna sa mga apostoles, unya ang litanya sa mga patay. Kay hari sa mga angheles, hari sa mga patriarkas, hari sa mga prophetas. Palihog og patin-aw ni Brad. Okay. So kinigong reyna og hari opposite man ni sila mga kaigsunan, kay ang reyna kuan man kini ang feminine man so referred to Mother Mary, no? Pero mo yung taghari masculine man sabi ni saya og hari ni siya refers to a male, and therefore male nagpasabot sa atong Ginoo, no? Hari siya sumala sa atong gibasa sa Lucas kapitulo 1 versikulo 32. Nagpasabot ni sa atong Ginoong Hesukristo, Brother Vic, kay hari man. Gawas sa pag-ampo sa tinagalog, no? Nga diin si ang mahal nga Birhen Maria, sa tinagalog pa aba Ginoong Maria. Kay kini kong Ginoong Maria during the time usaraman kapulong niya para na sa babae ug sa lalaki, parehagod ang asawa. Sa Tagalog, ang asawa both na sa either sa babae or sa lalaki. Umausab diha kanang sa during the time, no? Sa
pagkuan sa mga Spanish, kining Ginoo adto na makuan sa babae or sa laki, mao na aba Ginoong Maria. Pero kini sa imong giingon nga litanya sa mga patay, hari referred ni sa atong Ginoong Hesukristo. Okay? So walay kasong pakiay na Brother Vic sa kining gitawag nimo